Nabutasan sa mga Indian kung ang ilang anak nga lalaki moabot na sa panginaron nga 12 anyos, ila kining buhian sa kamingawan aron makita niini ang iyang kaugalingon og mahimong andam sa mga pagsuway sa panahon. Usa ka adlaw niana, usa ka Indian batan-on nga lalaki nakakita sa usa ka agila nga naglupad. Nakita niya iyang kaugalingon sa agila og nahimong gusto niya nga mahimong sama sa agila nga makalupad og taas og makakita unsa kanindot ang mga talan-awon kung ikaw naa sa ibabaw. Usa ka adlaw ni ana ang American Indian nga batan-on nga lalaki nihimo siya og usa ka plano. Nisugod siya sa pagkatkat sa pinakataas nga bukid nga naa sa kamingawan aron makita niya ang mga talan-awon sa ubos. Taliwala sa kalisod sa mga pagsuway nga iyang nadangatan sa pagkatkat sa pinakataas nga bukid, nahimo siyang magmalipayon sa dihang nasud-ong niya ang kanindot sa talan-awon, sa mga lasang, sa mga bukid, sa mga kahoy, ug sa mga panganod nga naa ubos kaniya. Sa dihang naa na siya sa pinakataas nga parte sa bungtod nga iyang gikatkat, nakita niya ang kanindot sa talan-awon sa mga panganod nga daw sama sa balod sa dagat. Ug sa dihang siya nagmalipayon, nakadungog siya og usa ka sitsit. Ug siya natingala nganong naay mga sitsit nga kani ang pinakataas nga lugar ni ani nga bungtod. Sa dihang iyang tan-aw ang gigikanan sa tingog, siya nakakita og usa ka bitin. Ug ang bitin namulong kaniya og gisulti. Dugay na ko dinhi, gigutom ako ug gitugnaw na ako. Tabangi ako nga makanaog ngadto sa ubos niini nga bungtod. Ningon siya sa bitin, dili ko kay kung buhaton ko kana, pagapahiton mo ako. Gisulti ang bitin ngadto kaniya, dili ko kana buhaton. Kung imo kong pagatabangan, nganong buhaton ko man kana sa tawo nga nitabang kanako sa pagnaog ani nga bungtod. Ug siya namulong ngadto sa bitin. Pero bitin ka. Dili mo ba ako pahiton kung ako kang inaog ngadto sa ubos ani nga bungtod? Namulong ang bitin, dili. Tungod kay ikaw nitabang kanako. Kung ikaw mutabang kanako, mahimo ko ikaw higala ug pagaproteksyonan ti ka sa mga butang nga makadaot kanimo. Kana ang akong isaad, tabangi ug panauga ako niini nga bungtod. Kung ikaw matinud-anon ako mutabang kanimo sa pagkadaog niini nga bungtod, ug sukad karon mahimo kitang suod nga higala ug pagaproteksyonan mo ako sa mga butang nga makadaot kanako. Ug ang bata mipungko ug mipunit, mikugos sa bitin ug ninaog sa bungtod ug nahimong magalipayon nga nagunahuna nga niining higayuna naa na siya'y suod nga higala. Put na sila sa kapatagan ug ang iyang gibutang ang bitin nikalit kini sa pagpahit kaniya. Nakalitan siya ug nangutana ngadto sa bitin, nganong gipahit mo ako? Gitabangan ko ikaw nga makanaog sa bungtod ug nisaad ka kanako na kung ikaw akong tabangan, dili mo ako pagapahiton. Itubag ang bitin ngadto kaniya, sa dihang gipunit mo ako, kaila mo na ako. Gibiyaan siya sa bitin, naluya ug hantod siya nakabsan siya kinabuhi. Nakaila ka na kanako sa dihang gipunit mo ako. Sama sa mga bisyo, sa panigarilyo, pag-inom, paggamit og drugas, ug tanan nga bisyo nga ginabuhat sa tao.
nakaila na ta sa dihang gipunit nato sila. Hopefully makahatag ni siyang pagtulun-an sa tanan. For behold, my brethren, it is given unto you to judge, that you may know good from evil. And the way to judge is plain, that you may know with a perfect knowledge, as a daylight is from the dark night. Ang pag-ila sa dautan o sa maayo, pareho sa pag-ila sa gabii o sa adlawan. Kani nga gasa gihatag sa tanan nga mga tao, bisan sila nakaila kang Hesukristo o dili, ang tanan nga tao gitagaan og gasa para ilhon ang dautan ug maayo. Muna nga kitang tanan, we become agent unto ourselves. Moroni chapter 7 ingon sad, for behold, the Spirit of Christ is given to every man, that he may know good from evil. Wherefore I shew unto you the way to judge, for everything that which invited to do good and to persuade to believe in Christ is sent forth by the power and gift of Christ, wherefore you may know with a perfect knowledge it is of God. So klaro kayo ang tanan, because tanang tao gitagaan sa gitawag Espiritu ni Kristo, ug ang Espiritu ni Kristo motudlo kanato unsa ang maayo.